everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Dili ko gwapo, tutuki lang. Auntie, di mo ka sa gawas. Dali lang sa ko eh. Huot akong dughan dito sud. Ay, parehas ta. Pero saan taman? Huwag man tayo mahimo. Nganong naingon man sa dini ang atong kinabuhi, uy. Nagselos ko. Namiga ko si Miss Paige ito ni Franco. Parehas ta. Nagselosan ko. O sa itong buhaton, ha? Chris? Huwag kita'y laing mahimo ani part Andy. Sakripisyo ta aning atong pagbati. Chris, ako sana. Ngano nakabaton man kong kasing-kasing nga usa ka mahuyang. Ako sa Chris. Ngano nakabaton ako kasing-kasing sa usa ka lalaki. Oh, part Andy. Tumara na ning imong tambal o Franco. Salamat. Di arang tubig. Ako ipainom nimo ha. Ayaw, ako lang. Ayaw. Mabughato niya ka. Bugat. May magbabayit ang mga anak ay mabugat. Ayaw lagi. Sige na. Tumara na ng tambal. O giinom dayon og tubig, okay? Okay. Tubig. Salamat. Ikaw ba? Salamat Pasalamat pa mangyud ka oy. Ayaw pasalamat gud. Ikaw na ko ni Mani ay. Ayaw ka ikog. Kinahanglan nga silbihan ti ka. Tungod kay kun dili tungod nimo. Patay na unta ko karon. Mao nga silbihan ti ka Franco. Katungdanan kong pagpanalipod ni mo. Muramok. Nasudlan og yawang uto katong imo uya, babes. Mao gyud Franco. Sayangan ni mo eh. Napunta ka laking dukirok. Walang gikoy swerte sa akong gugma Franco. O pa maabot ang lalaking para ni mo, babes. Tingali. Pili po lang tao nga kasaligan. Pilian ang lalaki nga dili tantong bisyoso ba. Katos chisin mo ka. Kompleto man to. Ibiis matutuhara. Ha? Unsay ABS? Ibiis plus D pag yun. Unsa lagi na? ABS plus D? Ibiis nga. Naay alak, babay, sugal, plus droga. Sakto ka Franco. Nuguna ni magmapunta ka atong klasiya sa lalaki ay. Franco. Kadiyot ha? Akong ablihan. Uy, nurse. Dali, sud. Check na ko ang iyang BP ha, ug ang iyang temperature. Dali. Sud, nurse. Thank you. Kuhaan na to og BP sir ha. Okay, nurse. Unsa may pamati nimo sir? Okay ra? Ginawa pa taon. Kana gyud. Ginhawa gyud. Kay ano gun ang imong kagwapo sir? Oh. Ang baya, no? Pakalitan kag tan-aw sir no. Dili ka gwapo sir pero
Tutukan lang. Maila lang gid ang imong kagwapo. Oh, Bitaw, sir. Gwapo siya, miss, no? Yes. Okay. Normal ra ang imong BP, sir. 120/80. And ang imong temperature, 37 degrees Celsius, sir. salamat. Okay. Oh, Chris! Andy, dali mo. Di ako, nurse. Hello, nurse. Hi. Normal ra ang iyang BP. O ingon man ang iyang temperature. Ay, salamat. May noon? Gwapo. Arin ako. Bye. Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Excuse me. Yamat ragod. May fans ka nga, nurse, ha? Ganina, ratog dinaig ni Franco. Gwapo ko, no? Anya, gara sa ka, Franco. Dako rang atay na ko. Matod pa niya, dili ko no gwapo si Franco. Kung pakalitan og tanaw. Pero kung imo ko nang tutukan, makita gyud ko no ang kagwapo. Baya, no? Kadaga na ba yan nato og kompetensya, ani, oy? Babes, kano sa ako kung kagawas din eh. Ini kaayo nimo sa hingpit, ha? Makagawas na ka. Paningkamot kik maayo ha, nga maayo ka. Aron maunhan mo si JC. Oh, Andy. Hello, Miss Babes? Manang Inday, nanawag ka. Ay, unsa man to si Sir JC, ay. Pasagdang laman to ni sa ospital. Dili to prisohan. Mao to yung hospital arrest, Manang Inday. Murag po to gipriso. Kay gipusasan man to diha sa Katring nga yan imutangan, di ba? Ay, oo, nakakita ko. Dito ka? Miadto ko. Mihapit ko dito. Kay tukon ko man unta. Pero naa may pulis. Pasag din na lang to siya, Manang Inday. Gitawgan na nako ang ako abogado. Nga ipakihan na nako sila. Eh, kinahanglan ging mapriso gayud ka to siya. O nang, Unya, kumusta mas Franco? buhi siya nang. Ay, salamat. Nagigsulti naman gani siya na mo. Very good. Muli ko kaniyot, Manang Inday ha. May kuhaon ko. Ay, oo. Ayaw ka balaka diri sa balay. Salamat, Manang Inday. Karon, kay wa naman si Miss Babes. Ako na sa mo atiman ni mo, Franco. Okay na ko, Chris. Tuwa na kaya may kabalakan ako. Ala, no? Unfair, uy, kung si Miss Babes ay mo pangga ni mo. Chris, Ni ako. Since the very beginning, wa pa lang si Babes. Nandito na ako. Chris Santo. Ay, miss, giandaman na takag imuhang ilisan. Ingon man juice. Dragon fruit juice. Salamat man ang Inday. Ay, salamat kay maayo na in town si Franco. Ay, miss, Oh, kana na lamang siya, uy. Mo'y ipuli ni JC. ha? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.